Tay pre, perti man luya sa kong lawas bay. Napiling will. Ano, unsa naman taong kadamo, perti naman nimong luyaha. Uy. Mo na si kuan ba, si kaon ni mitong karne, di ka mo kaon gulay. Kaon ko lagi gulay. Mao ba din na? Na, maon na oy. Buyag buyag kay kaglawas no. Di kag karne. Kailangan nga lami mo kay litson pre. Labi na ng suriso. Tikaon kayo. Labi na ng litson manok. Ah, good shit. Sila nimo. Tawagunong ka sa hibi na imong style nimo. Pagkaon lagi gulay. Tawagunon sa hibin. Sibli pud na pre. Uy. Di, pagkaon gulay pre, tambak ako sa mga pre. Kay lain na kay imong kuan pre oh. Tan-aw na ko sa mga ba, murag hayag na nga sinaw-sinaw. Pre. Pre, magpauno na unsa? Kaon gulay pre. Saan pud magulay? Bisan unsa pre. Galay, tinangkong, unsa ba sa gulay? Nya asam ta mangita na ang gulay daw be nga na. Naon sa layo be kay syudad dere. Nayabag ka? Layo ang syudad na tas bukid. Mo gani no. Dagha gulay dire. Daga gulay pero masuko ang mga silingan nato banguha ta alaan patagawatan dira. Pastilan. Kuya Ulid ba? Grabe ito'y gulayan. Nanurok dito yung mga gulay dito. Perta na dali oy. Tatingalagay ko no. Sige, abuno niya nga mapoy. Gitanom niya ko tong ang adlaw, nagko na ron. Sure oy. Na, ta to na ta ta. Tara daw. Pastilan nimo oy, di mo kamutuos ko aka og gulay pre. Tanawar akong jabili nimo pre, oh, nagkauling-uling pa. Jollibee pre pasaktiin na oy usa man kay tara na. Tara. Sa ba tao na oy. Sana jud kayo mga gulay na ko diri ba kay perteng inita. Kayo kayo murag naluya ako mga gulay ba tungod sa kainit. Eh. Ni tiba-tiba jud ko ani sulod bulan. Iwa na dagko na kay harbisuno na. Ana kanindot sa mga sili hapit na mahinog. Harbisuno na gid ni. Sabay gid sa akong gulay gud. Eh, dako jud ko wala ni ginansya ni ba. Eh, isa. Murag na nangayo. Kita pare Miloy, mura magway tao yung payag ko. Tay, tingawag yun. Wag purgwa siya. Sige ti daw. Pre, ulit! Tundutog ti. Iko iko. Ikaw no? Ikaw na pre. Pakya. Ya. Ala. Ay, pinangalan pre, na makadungog si mo. Magaling kang Testing ra ba? Pre! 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 Oh, ni iko. Ito na ba? Ano nga yun? Isa may mutuhanan eh. Ay! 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 Marikaw! Para silihan pre oh. Oo, tara, patuloy na tao. Tara tara tara. Tara, tara, tara. Unsa pa mong duha diha? Unsa may hupo-hupo ninyo da? Dali na mo diri. Ah, para kuan ba? Para paksiw tirada ba? Gani. Siyo pa man tawag mo. Unsa may tuyo ninyo day? Si Damulak ba? Ano man? Kamatyono na. Gani makamatun oy. Nagluya ra. Nagluya. Kay sigig ka og karne, di mo ka og gulay. Ay na, bantog ra. Bantog ra nindong na tingkoy oh. Ani ko diri kay basi nakay ihatag sa mga gulay ba. Ano tag atagi kuan pre, gulay. Gulay pakan og gulay. Gulay. Ikaw ang panggalay. Oh, pagpalaylay sa lagay. Okay kay na pre. Wala ba sa lagay? Sa ba di ay? Kanang galay. Bayad sa kina. Paduwag sa dugo ba? Tama no, para di ko ka high blood. Dili. Kon pre. Yung pa pre, lain ba ito? Murag, dapat naman ka nagtanong mo nimo mga gulay. Ano nalupo mo ni Dayon? Magabono pre. May sekreto ni mo. Ah, may mga silingan diri nga tingabono nako. Ah, silingan. Sa oh. Oh, para po kadung ana ba mapay pagtanong mga ugma. Dili na. Dagko na yun. Anak pa man to, kunagi. Karon kay anak na. Nya, mangwa na miya. Pwede. Balik, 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 balik. Wow. Para healthy yung lawas. Kao gulay para leg on ang lagay. Gulay, gulay, pre, oh. Lami kayo, pangwag daghan pre. Pwede mas siguro na makauna bisag hilaw pre para mas kuan jud siya epektibo. Bitaw no. Testingan to ni. Sapa na lang na siya. Ay, ito na tabaw dahil pre. Dali, oh, eh. Pero pa, eh. Ka? Papagod. Usalit! Ako schedule ron! Kinsa ba na siya, pre? Lang, ano, schedule sa schedule. O sige, imuha ding kuan ra. Yay, Usalit! Sugdan ako muna! Ay, siya dito ka no? Tagalas gawa ni, oy. Stay man. Pato na tambok na. Mo, hindi ko mukhang gulay, pre. Private sa Asita oy. Yate, bangan mo na.